Maayong hapon. Maayong hapon. Maayong hapon. God bless. God bless. God bless. Maayong hapon. Sumpay kaayo ang mensahe sa atong unang pagbasa ug ebanghelyo karong adlaw Miyerkules. Sa unang pagbasa, gipadala sa Dios si propeta Jonas ngadto sa Ninive aron ingnon ang mga tawo nga dapat magbag-o na sa ilang kinabuhi. Usara ka adlaw na sangyaw ni Jonas ang maong syudad, tuluunta ka adlaw. Pero abi ninyo, paspas kaayong mikalat ang pulong sa Dios, and on the spot ang mga tao tanan nagbag-o, bisan ang hari nagpuasa, nagsanina og sako. Unsay mensahe sa Dios alang nato mga igsuon? Kay kita pod makasasala, dapat putang magbag-o. Pero ang pangutana kanusa? Dili ugma kundi karon. So kining batasan na ato gyud ning likayan. Procrastination. Unsa ni? Kana bitawng muingon, there is still plenty of time to change our lives. Ay naku magbag-o inig katigulang nako. No, ilabi na sa mga batanon. Let us not procrastinate. Mao nang gasalig kay bata pa, young and wild and free. Hinumdumi mga igsuon, God is not after of our age. He is after of our attitude. Batasan atong siguroon. Bisag namatay tag sayo, God is after of the attitude. Maunay makalangit. Dili unta ta mangitag rason nga moingon, ay ko magbag-o kung tagaan ko ni Lord og sign. Mga igsuon, dugay rang gihatag sa Dios ang sign, ang iyang anak si Jesus. Kung nahadlo ka or whatever reason, aron i-delay nimo imong conversion, hinumdumi si Kristo namatay apan nabanhaw. So let us not make excuses. The time to change our life is now, because God is after of the attitude. God bless.